Paghandom sa primarya eskwela. Sa una eskwela sa primarya, dili gayud ka makaila. Kay moadto sa eskwela nagtiniil ug wa gyud porma. Inyo gayong katawhan ug yamiran, gisi pa ang sinina ug short pan. Di maulaw sa maestra ug iyang mga kaubanan kay pobre gyud ang ginikanan. Kilometro kalayo ang eskwelahan, paktason pasaway paglangan-langan. Magbalon pa og sudan di nahinganlan, kay ang pangalan di gyud ikalimtan. Pag uli gikan sa eskwelahan, pas-an og sag-op tubig sa unahan, lusong ug awhog gunitan, usahay kada adlaw gyud way pahuway. Pero tinagyud lipaya kung kami makaeskwela, kay kun dili permira mag-uma, hangtod matigulang arang luuya. Serius ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang, pagkatapos ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay ko'y hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko na ako isilang, pagka